diya ang sektor sa agri-fishery ning lalawigan sa Misamis Oriental human gipasidunggan ang pipila ka mga chairperson sa kalungsuran gumikan sa giulang kinasing-kasing nga panerbisyo. Ang maong paghatag pasidungog na hitabo atol sa ika-80 nga sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila pinaagi sa virtual ni adtong Oktubre 25, 2021. Ang mga awardees mao sila Mr. Wilfred Adviento nga former Municipal Agri-Fishery Council Chairperson sa lungsod sa Alubihid nga dunay 33 ka tuig nga nanerbisyo. Mr. Mario James nga mao ang Provincial Agri-Fishery Council Miss-Or Chairperson nga anaa sa 17 ka tuig sabang iyang serbisyo. Miss Lourdes Abad nga MAFC Chairperson sa Upol alang sa 10 ka tuig niini og si Pastor Marcelino Patindol kinsa MAFC Chairperson sa Claveria nga dunay 7 ka tuig nga nanerbisyo. Mikabat sa 67,000 ka pesos balor sa cash incentives ang gitunol ngadto kanila alang sa matag tuig nga tag-usa ka libo. Naisubay kini sa pagselebrar sa World Food Day alayo na sa AFC Emeritus Awards nga mao ang nagsilbing pinakataas nga pag-ila ngadto sa usa ka AFC chairperson. Matod ni Acting Assistant Provincial Agriculturist ug PAPC Coordinator Miss Yvette Guanzon nga pinasahi ang nahitabong pasidungog tungod na tunong sa pandemya kun itandi kaniadto nga dunay mga gipahigayong food expo ug mga exhibits apan wala kapugni ang maong pag-ila. We are commemorating such by way of recognizing the volunteerism and selfless significant service of our farmer leaders in the agri-fishery sector. Dako ang pasalamat sa hugot nga kausa sa PAPC ug MAPC ngadto sa panggamahan ng probinsya sa Misamis Oriental, hilabi na kay Governor Bambi Imano tungod sa nahimong kalambuan sa ilang mga kinabuhi isip kabahin sa pag-uswag sa natad sa agrikultura. Kalipay nga among gibati kaning upat nga gipasidunggan karong buntaga sa among ginagmay nga natabang na share namo sa lalawigan sa Misamis Oriental. Usa kini ka mainiton lamang pagdawa. Talagsaon kini nga kahigayunan pasidunggan ka, tawagon ka sa stage. Na ang pahiyom na ang paglamano dili kini mabayran sa sakit. Sa maong pagtunol sa nasangpit nga rekognasyon, si Governor Bambi uban ang tibok puwersa sa Provincial Agriculture mipasundayag sa ilang dakong pagsaludo kanilang mga fisher folks ug mag-uuma ning lalawigan sa Misamis Oriental. Ang ilang walay sa mga pagpanerbisyo mao ang ubay-ubay nga mga bunga nga naabot karon hinungdan sa pag-arangkada sa panginabuhian sa tanang katawhan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Rajian Amor Maygay, alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.